Madalaga ra ba o? Ha? Boss, pasayro na? Ako miss, asa ko. Dito ka saya ha. Di mo pasakay ha? Boss. Pilay pangayon mo kada pasahero, boss. Sa isinta mang plite diri no? Gis lang ako para namoy 50-50. Bitaw day, tama ra pod. Gis iyaw nya 50 ato ah. Uy, may motor, musakay ko. Mga dalaga ra ba o? Ato na ko, musakay na ko. Kadali lang. Uy. Pasahero ni ba? Mga sayro na, musakay ko. Pasahero dai ni dai. Kisay una ninyo? Yes! Ikaw man dai una no? Sige, ali. Dili ako yung una, day. Hoy, pag sure diha, nga ikaw may una ni abot. Ikaw may una. Diri ka sakay. Dili man ako yung una, ya. Ha? Dili man ako yung una. Isa man dai nagturno gyud inyo ha. Siya man. Sige, sakay diri. Hoy, dili man siya ya. Panauga sa iya ba? Uy, may pasahero isa oh. Kadali lang ha. Uy, arang-arang kay naay turno. Sakay ko! Oh, ali. May pasahero. Oo. Ako sunod nimo day. Ako ani. Sa akuha ka, ma'am. Sagad ramang ka ako man na day. Boss, pasayro na? Yan na. Pasahero na. Regular. Tara, ma'am, larga na ta kay duha na. Sige ma'am, lastar. Uy, sakay ka boss? Oo, boss, sakay ko. Sige. Duha naman imuha kang no. Diri ka siya. Ako, boss. Asa mangyog ko? Ako miss, asa ko. Dito ka saya ha. Sige. Thank you. Sakay ko ha. Ano di ay? Dito ka saya ha. Okay, thank you. Boss, asa mangyog mo masakayan eh? Ano sige manigbalin-balhin? Bitaw, boss, gadali ko ba? Ay, naunsa man. Namasahiro man ka mga nung pasapasa man na ninyong tao. Diri daw ko. Ngayon lang diri ya. Diri man daw ko. Naog lang. Di dahil mo pasakay na ako ha. Karon. Di mo pasakay ha.